mo helmet oh. Helmetan ta ka. Kailangan isuki na kas Maxim. Kabalo mo. Hindi mo eh. Kabalo mo kay Kabalo ngaro. ka nga, naroon kong oras sa magkuhan. Oy, nabantayan ako oy nga padung nga mo to block sa imong apps. Oy, klaro kayo, padung ka mo. Maxim. Maxim. Taka naman kasi padulong paghani no, Padung mag-message rin ka. paghani ko. Kabalo, nabantayan ako padung ka mo pislit sa imong kuno sa imong kamot dito sa kuno Maxim nga apps o kay mag-book punta ka padung ka og bukana no, klaro kayo. Bukana kung di San Pedro. O paghani ko Bangko mag-open pagani ang no. cellphone. Kabantay kay dayon ko no nga padung. Oh, nari mo helmet oh. Helmetan ta ka. Helmetan ta ka. Taka naman. Sunod sa kong balay oy. Kailangan kay suki na kas Maxim. Kabalo mo. Hindi mo eh. Kabalo mo kay Kabalo ngaro. ka nga, naroon kong oras sa magkuhan. Oy, nabantayan ako oy nga padung nga mo block sa imong apps ani rin. Kuha na ta kay mo. Mapalihok ko cancel na mama. Palihok ko cancel na mama kay para di ka bantay sila may cancel na kay wala. Tara na, biyahe na. Tara na. Ikaw palihok ko cancel na. Magilis pa ko. Ayaw na gilis ya.